Number one, tungod kay nag-ingon diri, the Roman Catholic Church does not have a single, dili single kuno ang founder sa Roman Catholic Church. Dato padaghan ni manghigala kay development magud actually ang nahitabo aning Roman Catholicism. Sakto, does not have a single human founder, dili single. Tumuangkon man ang mga Katoliko nga si Kristo ang founder, wrong. Dili lang kay isa ang founder sa Roman Catholic Church. Ikaduha, does not have a single human founder. Nag-ingon diri. Wala mag-ingon diri mga higala nga Roman Catholic Church has single divine founder. Human gihapon ang hisgutan diri. Ayon ta mga higala. However, from the Catholic perspective, church was founded by Jesus Christ himself around 33 AD. Klaro kayo mga higala, dili gyud si Kristo ang founder sa Katoliko. Sa tinanawan sa Katoliko, sa ilang paghuna-huna, sa ilang angkon-angkon ba, si Kristo ang ilahang founder. In which mga higala, dili gyud na mahimo nga si Kristo. Inyuha lang ng angkon-angkon. Ang Catholic nga term, namugna na siya sa time ni Ignacio sa 110 AD. Wala na si Kristo diha. Kini nga tong higala nga si Mr. Umpok, doktoy man daw kuno ni, pero ang problema dili kabalo mo verify sa information nga iyahang gitawag og nadawat o iyahabang gibasa. Tanawa ra. Ang iya ko ng pagnigar nga ang simbahang Katoliko dili gitukod ni Kristo, ang gigamit niyang ebidensya kining AI overview, rather. AI overview. Yeah. Mo nang iyahang gigamit. Unya, mismo ang AI overview naghatag og pagpamatuod og pagpahimugat nga kanang gitawag og information nga gi-provide sa AI overview dili accurate. Naapay mga panahon nga naghatag siya og tawag ining incorrect information. So mo di pasabot kini nga tong higala nga si Mr. Umpok hilig ni og chismis. O di ang ebidensya mga sir og mga ma'am ato ang basahon ng AI overview. No, Google AI overviews, while helpful, are not always accurate and can sometimes provide incorrect or even nonsensical information. Mao nga kami mga Katoliko din basta-basta mo gamit og mga ebidensya labi nagdili verified nga evidence, labi na makita na mo nga chismis ang ebidensya. Ang among gamiton kadtong mga libro nga naghatag og accurate information concerning sa history or the past events. For example, the Encyclopedia International nga ato ang ginabasihan always pag moinguntang ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo, Encyclopedia International Volume 15 page 520. Pero ang question, according to AI overview, tama ba akong ginahuna or tama ba ang information na gina-provide sa Encyclopedia International? Basahon na pud nato. Yes, the Encyclopedia International generally contains accurate information. Encyclopedias as reference works are designed to provide concise and factual summaries of knowledge, and their entries are typically written and reviewed by experts in various fields. Encyclopedia International Volume 15, page 520. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold natures of Jesus Christ, its founder who was both human and divine. So karon, asa man tumutuo? Kadang sa chismis ni Pastoy, sa chismis aning doktoy, nga nag-quote og ebidensya nga mismo ang ebidensya nga iyang gi-quote nag-angkon nga dili accurate og usahay makahatag pa sa incorrect nga information concerning sa mga butang sa mga nanghitabo kaniadto o direta sa accurate gid mismo nga mismo ang iyang ebidensya kining AI overview nagtughan nga kining Encyclopedia International nag-provide og accurate information concerning sa mga past events. Ayo lagi sige hilig anang chismis lagi. Kung sige hilig anang chismis, ang may tabuan na tanawa, daghang mga ilad anang inyong pundok niya. Mahimo kang katawanan toy. Pastoy biya ni og doktoy. Oh, di ba? Mahimo kang katawanan. Mahimo kang kingkoy. Kung mao na perminti ang imuhang saligan, ayaw pagsaligan ng chismis, direta magsalig o dinhita magbase sa mga informations nga accurate. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official,
RJ San Miguel Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.